Ay mga chick tara guys, nag-uyab lagi na guys, nag-uyab at kalma kayo. Di pa man nag-uyab guys, tay. May ginim na uyab guys, di ako mga anak guys, sus nangatog ni lamisa guys, kidugay man kay guys, number 49 ba mo guys, pati pagkadugaya pa ni. Andi anak ng asawa guys, dala ng kwan chicken o kanon guys, hindi kaon lipay na kay mga anak guys, anawan. Pakal tani ay, grabe din naman dahil tining tuma na, tunggu tawa guys, dahil chicken ay french fries, essential mo guys sa akin, di ko kaluwas guys, yan, di ko masawa kayo, busy kayo, niya ako kayo, video, diha langgahan, video lang sa kolodrehan, diha videohan na nito pagkaon, ako mga anak, andam na silang mga kuan guys, umupa, kaya usap na ingko probinsyano guys, o kaon ning pa guys, di ko masawa guys, kalma kayo. Nya kan ni 5 gutom na ni dan ako mukaon nya, thank you for watching guys, sa akin mukaon jud ko ani guys ba, lamin na kay kaon guys, thank you for watching guys, follow and share lang guys sa aking mga vlog, dira ko asawa ay smile pag asawa, mo na guys, napay spaghetti guys, lami spaghetti guys, tilap sa ko, tanawan niyo guys, tanawan niyo spaghetti guys, lami kayo, maglawa jud ko ani guys, kalaway ni gid ako. So kaon na sila guys, ako video kadugay mahurot ni guys na sa lang ni guys, kung mahurutan ni guys, di ako guys, ngaon lang